Way angayan kabalakan sa seguridad sa umabot SK og barangay eleksyon sa Nakbayan sa Sugbo. Kinihuman nga sa inisyal nga pagtagbo sa kapulisan og militar sa Commission on Election kon COMELEC sa Nakbayan sa Sugbo. Nasayran nga ana ang Sugbo sa green category kon election areas with no security concern. Pasabot ni ini, walay hulga sa seguridad sa pagkaron sumala sa direktor sa Cebu City Police Office CCPO nga si Police Colonel Ernio Dalugdog. Matod ni Dalugdog nga ang gibasihan ni ining mong inisyal nga assessment mo usab ang kahapsay og kalinaw sa nangaging SK og barangay eleksyon sa Nakbayan sa Sugbo. Laing gibasihan ni ini, mo usab ang ilang gipahigayong threat assessment sa mga opisyales sa matag barangay. Lakip na ang posibleng mo kandidato sa umabot SK og barangay eleksyon. Ubo sa assessment sa COMELEC, kapulisan og militar. Gipasabot nga ang green usa ka election areas with no security concern. Ang yellow usa ka election areas with concern. Orange with immediate concern, samtang ang red mo ang election areas with great concern. So, kana siya nga information na i-relay na siya sa Cebu City Police Office as soon as ang kining National COMELEC inbound will issue classification. So, mo to siya base sa base sa kanang recommendation sa body kagahapon during our validation meeting that Cebu City be classified as green, which means that no security concern or relatively peaceful and orderly. Giklaro hinuon ni Dalugdog nga ang ilang inisyal nga assessment uban ang COMELEC og militar mahimo pang mausab samtang nagkaduol ang piniliay sa Oktubre 30. Isip kabahin sa tingwa sa kapulisan sa pagmintinar sa hapsay og malinawong piniliay. Usan usab unya ka covenant signing ang ilang pasyugdahan alang sa tanang mga mokandidato sa umabot SK og barangay eleksyon. Gyapon sila ipatawag na kung unsa toy mga ginabuhat sa una, best practices na kanang makahatag og kaayuhan para magmalampuson o mahimong peaceful ang maong eleksyon ato gihapon ipatawag ng mga political parties na involved. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.